Bangon si ko. Ay, tao. Jay! Ay, teka libanganan. Magtingog guys. Kuya, hi, mandito dapat itong juta ngayong buhiga. Diri amam. Takot ako ni diri amam dito. Ito taas. Mao ni siya ang utlanan kadong ito. Nagpila mo dyan yung square meter. Bali 500 ang square meter ma'am. So kung okay nimo ma'am, pwede suruyo na to ma'am para makita nimo ang view. Okay. Murag sagbot lang diri tan-awon pero nindot ni siya kay patag ba. So tanan na to. Yeah. Mura man na pagkuhan na ma'am. Pero pag makuha na siya, malampasan, okay na gado. Sa nung kuya, ang lain, marubaho. Mura man lang nag-jig back diri. Kaya, nakitaw. Patay ko ani. Kinsa man ang murag mananap. Oy, kinsa ka oy? Oy, Jay! Ako ni! Nag-unsa man di ka diha? Kanang! Nunga kong labi! Pasumangil ka, nalibang man siguro ka.